Hello guys, maayong hapon nating tanan. For today's vlog guys, manglakaw ming banana guys kay mag aron mi diri sa pagadian guys kay giboringan mi sa balay. To ara oh. Nagpainit pa siya sa motor while ako nag-vlog ko kay wala pa ko ka-vlog karong adlaw guys kay pertin akong katulog kay gasakit ang ako ang ulo. Naibog ko sa mangga guys, sige ug hangad sa mangga guys ug sa dihang parteng taasa dili na ko makuha. Tatay! Magsuroy-suroy mi sa pagadian guys kay Bibo karon kay karon nga adlaw na adaw si Elias. Galing lang guys kay dili man gud mi hilig maglantaw mga ingon anak guys sa lamot nagdaghan kay tawo murag guot kay sa pamati mo nang igo ra mi mulabay dito guys dili na mi mulantaw kay daghan kay tawo anak karon tungod sa kasikat ni Elias guys. Tapok ana siya ang akong mga tanom guys ning kuan na po ng akong malunggay. Ang gwapa kay kong alugbati guys. Dagko kaayo siya dahon. Ang ako ang serpentina anam-anam na siya og kamatay kay guwang naman ni siya guys. Kani diri guwang. Natay bag-o og gwapa kaayo pagka kuan natong bag-o nga serpentina. Kaganina guys na ako'y gipang tanom nga serpentina katong naadya sa kilid-kilid akong gipang balhin ako diri mao na akong gipang tanom kaganina guys. Napatay serpentina atong blotter-net dako na kanamdom mo guys katong gitanom na ko nga blotter-net mao na ni siya dana nga apa namulak na tanawa ato ang alugbati guys dagko kayo siya dahon guys na dagko kay dahon atong alugbati guys kuwapa kaayo presko kaayo napug ko gitanom diri nga tangkong nabuhi na guys di ara akong tangkong buhi na ibta na to ning gagmay sagbot kay para dili siya mudagko ganina guys ganam-anam na ko ni diri og kuan guna nara ko magigpangguna kay para dili mudagko mga sunod ugma siguro mangguna na pud ko diri kay katong giguna na ko atong niaging adlaw na nagko naman na ako na puning panggunahan sunod adlaw guys kay nindot man ang tempo karon sa panahon dili siya init so mangguna ta di ari guys sige ko panglili kay naay itlog di ari mangitlog ang katong himungaan karon kay wala ganina pag kuan ako guys kay naaman daay manok naa siya guys ni ara guys na mangitlog na siya diha guys. Una pasagdaan na to na siya diha kay mangitlog na siya. Naro. Mangitlog na siya guys. Maklaro diri guys. Iya dapat ako na siyang balikan kay mangitlog na siya. Napay serpentina diri guys nara serpentina man ni ako ning kuanon ipangbalin ako ni ugma kaning serpentina naabot diri ang mga serpentina sayang ani nanamo ko pa sa gawas guys dili na ko makahinaw daghang gid serpentina mga serpentina ni kani ako ni pambalhin kani serpentina ni kani kana serpentina serpentina ipangbalhin ako ni wala na ko nakita ganina gipangbalhin ko ni nako wala na ko nakita ugma na lang ako ni ipangbalhin kay daghay kadagang serpentina Ginoo ko di ara mga serpentina man ni kani serpentina ni pangbalhin ako ni ugma sayang kaayo kay para mudaghan na pala tong serpentina para daghan tag tawo nga matabangan guys ang magkuha og herbal diri dapit sa mo guys kung bana kay nagpainit pa man siya sa motor guys so kita magsuroy-suroy sa ta diri dapita guys kay storya pa man silang tatay tara sila ako diri sa ako dapit magsuroy-suroy ta diri dapita wala ni tawo di ari gud ay
Ingaw kay na imo ang lugar dito. Mo ni mga tanong sa mong silingan guys. O usay diri ko mangayo guys la na sa ngigrejo oh. Na guys o. Diri ko mangayo og tanglad na okra si Jojo di ay. Okra. Okra ato ang tanglad. Insa ni siya kalachuchi, kani kalachuchi tambal ni siya guys, herbal po ning kalachuchi. Nagtanong si Jojo, motor ba kay ning sangig na adi siya sangig diri di ay. Mot ing sangig. Na. Ang mangga gamay na lang kay bunga o na lang na ang mangga. O nasa tumoy ang nagluto man ko ginamos ganina guys, ako ang gikuan gisaw niya nangita kog mangga ba niya. Ning kuan ko diri wala man gyud tawo o. Bisag makasukan unya tag manguha ta. Katol man akong ilong. Nya na kay gamay pa oh. Kani mo ni ang herbal nga insulin guys o mo ang gipang tanom po ni nako siya guys. Kani dili man ni siya insulin oh. Kani dili ni insulin. Lahi ni siya. Big Boss. Si Big Boss among silingan. Kani pag ibto na to ni Carabao grass. Mudako ni tambal po ning Carabao grass guys pero na ang naandan man gud namo kay kani manggong mga ingon ani kani kana ang serpentina mo among mga naandan. Pang ibto na to ni mga tag-as ng mga sagbot kay mo ni makapatay sa tong sukuan herbal. No, nangalaya kani oh, aksyon nagkapat gamatay oh. Na. Aksyon na siya. Ay kay bantog ra kay naibot di ay siya. Mao di ay. Ara oh. Muding namatay siya guys kay. Pero pwede pa ba yan siya inon guys? Oh, pwede pa man ni kaayo. Muding namatay kay naibot napa oh. Nabali dai siya guys, mao di ay. Ire na to ni padaplin kay pwede pa man ni. Kani sigurong nangakuan nangaibot ni nao nangaibot nga bali ba tungod sa kuan sa kadaghan niya bugat dayon makuanan pa gyud sa alugbati nasamot na kadaghan man dag serpentina diri sa kuan mahadlok ang bitin ani guys kaning serpentina kay pait tungod sa kapait mahadlok ang kuan ani bitin. Kani guys, giwapo tayo sa tanawon guys. Oh, ninturok ra na siya sa bangag, narang bangag oh. Hindi ra na siya ninturok. Oh, nagwapa kaayo. Muna akong gipananon guys. Ako ang kan o bag-ora na ako ni gipangkuan, gipangputlan ning daghan na pud siya. Ugma mag-uta na pud ko ani ugma guys. Kani dili ko mag-rice kana ra kong utanon nindot kaayo guys kay yad ko ani mo guys bawas nimo gawas gitanan ang mga kuan imong sulod sa tiyan na ang ganan ako ani malunggay kaning mga bata o kani mani ang ganan utanon lami king sigaw tambal kaayo ni malunggay daghan kay matambalan ana sao na mo na ginainom sa kumbana guys ako ang ginashik bali ang duga mo yan imnon dayon naulian siya guys iyang giundangan mo tong gimintin na pa nako siya og kaning kuan gimintin nako siya og kaning serpentina og katong kaning bayabas og saban na mo inom sad siya ato kani talagsa ra siya ani mo kaon kaning insulin kana muna nga iyang sugar maintain okay na kay iyang sugar salamat sa Ginoo live ga ay, nagsugod na dahil si Elias Tal? O ba? Ah. Oto. Daari. Daghan kay herbal diri guys, bisag asa ka mo adto, daghan kay herbal. Now ako ang gipangguna na nag-asa pud ang bali ang mga kuan. Nag-asa pud ang kaning sagbot akong ariyos guys. Diyan na guys. Hi auntie. Hi.
Ay mag-run-run minibulis pagadian kay giburingan ko parting mingawa dire. Kaya dito nagpainit sa motor. Mag-run-run na pagadian. Lagi kay boring kay diri oy. Gani. Oh. Ay, dato. Busy ka ba? Nag-iyak sa kwarta daw ba? Nag-lipstick ang kon. Sige, talag sir kung gawa siya. Ano ba na kayo utin para bang ang motor ba na? Ato na mete. Ato na mi guys, magkuan mi guys. Alag tingog man ako dai na ko pa ni kon sa dito. Dali lang. Ato na mi guys, going kuan na run di pagadian. Kay na failboard man mi sa balay so magsuroy-suroy mi human na magkaon na mo mga dugidogs. Mag-aron-aron na word, aron na word. Mag-run-run ra gud mi diri sa ang lugar guys. Oy kay isang taga diri mi guys, silipi mi magsigi upang laag. Pareha sa Robinson. Pag open sa Robinson guys, ako ba na kas apa nagasulod ako ikaduhan na. Ang dili taga diri mo magsigi laag, mga taga Lagyo magsigi laag sa pagadian. Kami nga taga diri unay kaayo talagsa tang kay manulog. Waron para karon kuan ni Elias kaning sani concert niya pero ay kapuyan mi magkuan guys tapos dagang tao ba grabe ka yung lugar diri guys magawas wa adto nang isa highway. Tayo guys, nasa highway na po tayo guys. Palabas na po kami, papunta na po kami ng downtown. Bababa na kami papunta sa downtown. Ito ang highway namin. Bana siya guys kay naata sa highway okay ra na basta wala lay sound siya kapot sa plaza ron grabe ang sound sito ka kusog magpalayo ta sa mga sounds guys kay ma-violation ta copyright ta sayang kay ito ang video sa tong vlog sayang kay atong vlog guys so ma-copyright ta. Diri kita guys, busy ni direct pagkakita. Cruising man ni siya. O, busy. Busy. Pagkakita na sa mga guys. Diri kami mag-uon guys. Mahalo mag-uday. May mga dugi. Manaog
right guys, kay taas-taas pa ang ato ang traffic. So there may moagi guys para wala ta sa traffic. Traffic diba? Tao guys. Gatawo? Na, dagan na gani yung tao guys. Oh. There guys, sentro na siya. Sentro na ni. Oh. Sentro na ni siya guys. Doon na kay Tasa Plaza Lowe's. Oh. Muni ang Pagadian. Oh, Pagadian is a beautiful city. Oh. Atong pharmacy. Ay, nung may bintang klinik ka na. Atay, lechon manok. Oh, diba? Oh, atong Pagadian guys. Tanawon ninyo guys. Saka, ang saka busy. Oh, agala. Nag-trend mo kita dito. Wala pa man siguro nagsugod og concert sa ikuan. Good na eh. Siya pa man siguro gabi. Hindi nga ra, alas 3. Oh ba? Sa'yo lagi siya nagsugod, no? Ang mga tao-tao diri sa syudad guys, ang mga tao diri guys, lapos-lapos ra guys. Lapos-lapos ang mga tao diri guys. Ano na ga? Ha? Banha na. So guys, sirira tataman kay naanay sounds guys, maka-copyright ta. So salamat sa inyong suporta, pag-follow, like and share sa ako ang Facebook page, Facebook account, Reels TikTok. Thank you sa inyong pag-subscribe sa YouTube channel. Bye everyone. Amping tanan.